Asa ka na padulong ng tawhana? Kalakaw-lakaw. Madto siguro na sa gawas. Mangita siguro sa katagay. Oo, niingkod. Nitanaw sa kamera. Oo. Gahinuktok. Gahinuktok siya. Unsa kay gikuan na. Gimingaw siguro na sa siyang asawa. Kaluoy palintaw ning tawhana way nagmahal. Oo. Oo, naipapay na po siyang buhok. Piling siguro niya, gwapo siya. Oo. Problemado ning tawhana ba? Oh, lisod na ganyan biyahan ng asawa. Oh, nilingi na po do. Nilingi na po do. Balisang-balisa na di mapakali. Nawa na ko do yung ibuhat to. Oh, nilingi na po. Alak ka. Kung sa kayo nasuod ng tawanan, yung nasuod sa utokan eh. Oh, gainuktok. Kung sa kayo problema na niya. Problema siya na siyang asawa ba? Oh, nilakaw ni Tindog na po. Nitindog. Nitindog na po. Asa na po ka na siya paingon. Suod na po sa kwarto. Tanaw na po sa kamera. Tanaw na po siya. Ito na kayo buhat man eh. Balik na po tanaw sa kamera. Oh, piling gwapo. Tutok na po sa kamera.